Gisulti na ni Jesus nga ang kalibutan matapos gyud. Unya sa dili pa nimo abot dunay mga pasiuna kaning mga gubat, kamatay, kagutom, linog, mga bagyo, mga timailhan sa langit ug sa yuta nga mga makahahadlok mo na gisulti sa Ginoo. Pero ang pinaka kakatapusan nga timailhan nga matapos na gyud ang kalibutan kun muhari na ang kaaway ni Kristo, kaning gitawag og Antichrist or Antikristo. Lingiyay mong tupad na wa muhari ang Antikristo sa inyo. O kinsa maning mga Antikristo matud pa sa unang pagbasa, kanang wa mo tuo nga si Kristo mao ang manluluwas, nga si Kristo mao ang matuod nga Dios. Ug unsa may ilang gibuhat, supako nila ang tanang pulong ni Kristo. Sige. Lingiyan sa imong tupad, inaway nagsupak-supak ninyo ni Kristo sa inyo. Naawa. Wa? Kanang ingong ayaw pamakak, wa ginamakak sa inyo. Kanang moingos Kristo ayaw kasuko, wa ginasuko sa inyo. Oh, sato pa nana ang Antikristo sa inyo. Nya kung muhari na ginistibo kalibutan, ang Antikristo or Antichrist nga mga tao, tapuso na ang kalibutan. Mao na kung atong tan-awon karon ang sitwasyon sa kalibutan, unsa mas tan-aw ninyo, hapit na matapos o layo pa? Sa panahon gani ni Juan Ebanghelista nga nagsuwat sa atong unang pagbasa, John chapter 1, itong chapter, hindi ay. Bugo sa taning Bible. Mo lagi, John chapter 1, 1 John chapter 2. Iyan ang gisulti nga mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Sa mga 2,000 years kapina. Iyan ang gisulti. Kaya ang one day manggod sa Ginoo, matod pa, ang usa ka adlaw sa Ginoo, libuan ka tuig na sa ato dinhi. So kung moingon si Juan hapit na, basig pila na lang ka adlaw. No? Pananglitan ron ang imong igsoon tuas abroad. Niya muanhi siya dinhi inig ka New Year. Karong adlaw, unsa may imong isulti? Hapit na o layo pa? Hapit na kay ugma naman ang New Year. Hapit na gid mauli inyong uyuan. Magdana tog mga chocolate. Abot gyud ron, hapit na gyud. Kay ang iyang flight dito, ana. Pero sa ato nang measurement, hapit na. Sa measurement sa Ginoo, kanang usa ka adlaw nato dinhi sa Ginoo na usa na lang na tingali ka segundo or tunga na lang segundo. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna murag hapit na ka. Ingna ba? Murag hapit na ka. Ana, nya dawaton na nato nga hapit na. Ngano man? Kay ug di na to dawaton nga hapit na, di ta mangandam. Mao man itong style gyud, generally speaking, layo pa gani, kumpiyansa ta. Pero hapit na, karakara dayon tag pangandam. Mao na ang gamiton ginatong word, hapit na. Kadto lang nga matay karon, Congressman Akop. Kana sikat kay na karon, pistahan na social media. Kalit lang kamatay. Kadto si nga nantong Cabral. Og tinuod gid na nga namatay. Kalit lang kamatay.
Sa to pa, sige, pagkuto silag hearing, daghan pagkuto silag plano unta. Ila pang ipa-impeach og balik ang Vice Presidente. Daghan na sa kay sila karong mga insertion, mga allocables, kanang allocables na ni sikat na sa naron sa budget na naidaang ipamutang allocables. Kay ba mo anaon sa nang allocables? Di ba wala kadungog ana no? Kadungog na mo. Muna equivalent sa katong ilang mga pidap-pidap sa una nga nahimo sa tong issue sa una. Maro kay na nila kana bang kada congressman o kada galingkod sa gobyerno sa dagkong posisyon maghimo og budget para sa iyang kaugalingon lamang nga inig-release sa budget iya nang kuhaon kay naka-allocate na niya mo ng allocable na allocated na para niya gi-earmark na niya mao na roy ilang gibuhat wala nay national gyud nga view sa project kada usa nila naghimo nag-project silang kaugalingon nga kung atong imaginon matud pas usa ka ni explain diha sa social media kung nakita mura kuno bag usa ka pamilya nagpuyo sa usa ka balay kita ba usa man ta kanasod usa kuno usa ka pamilya nagpuyo sa usa ka balay nya na ay mga 3 ka kwarto or 4 ka kwarto sa usa ka balay nya busloto nag-atop ang balay nya guba nagkisami nya wa na guba naghaligi nya guba pagyud ang ilang electrical wiring pero ang matag membro sa balay ang gihuna-huna unsaon pagpanindot sa akong kaugalingong kwarto so naghimo silang budget para sa ilang tagsa-tagsa ka mga kwarto pero wa nila budgete ang tibuok balay. Nakuha na ninyo? Mao na gibuhat rod sa atong mga leaders sa atong katilingban kantungod ng allocable. Wala na nila hunahunaa ang national na problema o mga kaayuhan ang gihunahuna na nila tungod aning allocable ang individual na nilang mga distrito, individual nilang probinsya, individual nilang departamento, bahala nang nagkakunik ba na uwa basta masigurong ako. Para din sa atong parokya ba? Nama mo diha. Nya guba na kay ning atong kisami. Unsa may atong giayo? Ang inyong lingkuranan na individual o ang kisami? Lagyo na itong tibok kisami. Sa una na nagbitay naman to diha. Sige tagpanindot-nindot diha sa atong mga area dito, area diri. Nya igtanaw na itong tibok simbahan. Ilan kon yung tutuki. Nakita bitaw to ninyo? Dito sa atong kumbinto mao gyapon. Diri giayo nya ang tibuok kusina buslotog ato. Diri pintal-pintalan nya ang didto tibuok kumbinto sigig agas iniguan saura na mo planggana. Anya sa metong buhaton. Ayo mo nang atop. Mo nang giayo na to ang tibok atop. So ang point dinhi na dili na unta ta maghuna-huna sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Ang atong huna-hunaon ang katilingban kay mauna ang lawas ni Kristo. Mauna ang tibuok lawas ni Kristo. Mutuo unta ta nga ako, ikaw, sila, kitang tanan usarata ka lawas. Matud pang San Pablo, usa ka lawas nga dunay daghang bahin. Ako kabahin ninyo, ikaw kabahin nako, kanang imong tupad kabahin na nimo. Sige, lingay mong tupad ingna. Kabahin ko sa imong bana. Ingna ba? Or kung laki na ingna, kabahin ko sa imong asawa. Kay usahay manggod igihan kay tas tanan. Sumago din
unsa man ang sige na kugwali dinhi. Nganong kanang karsada parkingan manimo sa imong sakyanan? Kanang karsada ba unsa man na siya? Public place or private place? Public. So make public place a public place. Dili imong private place. Nganong anha man ka magparking diha? Uy. Nganong anha man ka maninda sa karsada? Mao din ay tindahanan ang karsada o agianan? Kanang sidewalk sa karsada gitawag mo nag sidewalk. Tindahanan na o sidewalk? Nganong anha man ka maninda? Magbutang pa jud kag lamisa. Wa nay sidewalk. Wa na say karsada. Selfishness. Kanang sapa, unsa man ang sapa? Public use or private use? For public use, way tag-iyaan ang sapa. Nganong naamang kanipuyo sa daplin sa sapa? Unya ang imo pag yung mga hugaw, nagbuhi pag yung baboy, ang imo pag yung septic tank, anha pag yun mo ihog sa tubig nga nag-agay ay sa sapa. Kinsa may imong giguba? Ang public use. Wa ka maghuna-huna nga magdaghan kay mga tao nga makagamit ana for free. Tubig na nga free. Ihugas, ikaligo, ipanglaba. Unsaon paghugas, unsaon pagkaligo, unsaon pagpanglaba kung pulos na hugaw sa imong baboy ang imong giso diha. Da. Maghuwat kitag na ay baha, na ay mga anod, na ay mga matay, mga banlas, una pata, maghuna-huna og public, magpanon dayon didto, magpaluoy-luoy dayon, ana, uy, sa di pa na mahitabo, maghuna-huna na tadaan, di ba ni dangerous sa public safety? Kung mangawat ka sa public funds, ikaw nga tinugyanan, elected o appointed official sa gobyerno, mangawat ka sa kwartas gobyerno, unsa man na? Makaayon na sa publiko o makadaot? Kusga. Nya, nakadungog sila ana. Og di jud ka mo palit og slot. Unsa man kang klasiha sa maninimba online o territorial? Unsa man ka? Pro-Christ o anti-Christ? O di ka mo palit og slot ba? Kusga. Ngilingay imong tupad. Ing na ayaw itugot nga matapos ning tuiga nga di ka makapalit og slot. Nya maingon na siya, nakapalit naman ko last week. Ay karon ba? Katapusan maron manginding ta. Ana ba? Manginding ta kay basig inig ugma wa na. Di ba? Palit yung slot. Hoy, mamalit malag slot kung naanay na banlas nga mga balay, kung naanay gipang datugan sa balay kay gilinog, unya pa man kunuhay ta mo riak-riak. Unya naman mo ingon nga respetuhin ninyo basta nangamatay na. Pero buhi pa, yanohon malagpapriso ngadtos foreign court, ngadtos ICC, bisag tiguang na kaayo, former president pagyod. Nya ini kamatay ana, moingon na sad ta, uy kaluoy, respetuhin ninyo ang patay. Respetuhi ang buhi ug ang patay. Dili lang ang mga patay. Karon na may sikat kay congressman nga namatay, nya gibas pagyod sa uban. Nya naasay ni react nga kawa ninyo yung mga batasan nganong inyo pa man gibas nga patay naman na. O mo respeto lang tagpatay. Unya ang buhi, yanohon lang nato og pa-impeach, yanohon lang nato og papriso. Yanohon lang nato og kawat ang ilang mga kwarta nga budget unta para ila. Unya ini kamatay o na pata mo respeto. Mga tigpakaron ingnon, mga anti-Christ. Ngano man si Kristo mga igsuon, buhi kun patay, matod pa ni San Pablo, iya kita ni Kristo.
Gihigugma kita ni Kristo. Maubitan na kanang atong ipakrimate ang lawas sa patay. Ambot o ni uso naman ginagmaayo karon. Pero hunahuna ako no. Sakto ba na nga pagrespeto sa imong minahal sa kinabuhi nga namatay? O kung moingon kang sakto na, i-connect ngadtong Kristo. Nisulti bas Kristo nga ipakrimate ko? Uso man ginang krimisyon nila sa una. Porti man ginang usuha, hapitan ng mamatay sa una, ikuan man yun, i-cremate man, mga pagans practices. Si Kristo ni promote ba na? Ang mga apostolis ni promote ba na? Ang mga santos? Kunwa gani, arita mo sunod ni Kristo. Otherwise, mahimo tang antikristo. Kanang pagpakulor sa buhok, nag-promote ba na sa Kristo? Kanang pagkiski sa kilay, ambot lang. Suway lang. Suway investigate, suway pamalandong. Kanang pagpalaygit, kanang pag-inom ng mga pills, nag-promote ba na si Kristo, si Mama Mary? Ugwa gani. Di ta mubuhat ana, mahimo tang antichrist atong gipadali pagtapos ang kalibutan. Kanimangong antichrist, anti-truth na siya mga igsoon. Nya kay kusog naman kayong pagpamakakaron ni saka ang kaso sa depression o hikog. Sa ato pa, na-shorten ang kinabuhi tungod sa pagpamakak. Na naghikog kay naigo sa pagpamakak or nabiktimas mga bakakon. Kana day mga magpasalig-salig nga basta mo kuyog ka nako, di gid ti ka pasagdan. Inigsuka-suka na, di na makitaan ang nagtukhang niya. Nya unsa may gibuhat sa gitukhang nga wa nakakita, usahay maghikog, usahay mag-abortion, di patay. So, ang pagpamakak connected ginas kamatayon. Ayaw kabalaka, palutsala ni aton transaksyon, safety lagi ka, kami bahala nimo. Sa dihang ng gawas, nagmaayo ang daghan kayong mga dokumento nga nagpinpoint nga nasakpa ng ilang korupsyon. Mga hogyos pangpang, patay. No? Katapusang lingi sa imong tupad. Inig 2026, mamakak pa ka. Inakarong 2026 ba, mamakak pa ka? Angutan Nya mo ingon gani siya, di kapugnan oy. Na dayon, patay ka. Kay antichrist man na, kay si Kristo truth man, lies, antichrist na. Muna magpakatotoo na ta ha sa 2026. Pugna nato ang pagkatapos sa kalibutan, pinaagi sa pagpakigsuod, paghigugma ni Kristo ug sa atong isig katawo.